Ma, namista ko, ma. Asa man ka mamista? Dito sa Pikas Barangay, angan. What? Uy. Oh, no. Angan. Mama? Mama? Unsa man? Naisilupin ma kay mamista ko ba? Mamista ka? Mamista, uy. Unsa man na nimo silupin? Susi, mama, uy. Dugay mo sa kalihukan. Kabalo ka, ma? Ang sa isudlan na sa silupin sa pista? Wala ba ako kabalo? Lechon manok, ma. What? Hastang lamiada na, ma. Di pa ka high blood karon, ma. Kakaunyo ka ba? Ano balat mo na kay? Naman niya pitang bulangan, uy. Ulo po tanong silupin. Unsa mo na yung silupin? Uy, ulo po Sudlan bidal. na to nag-lechon manok. Lechon manok ba nga, uy? Unsa ngalan anang kuan day? Unsa ngalan anang magkuan? Magdala? Magdala? Ang ani, uy. Medyo wasan ka nakasabot, ang uy. Mama, basta dali lang silupin ma kay mamista ko sa kuan bara sa isa ka sa kuan ba sa unsa ganina ma karang Pikas Barangay ba? Pista day dito. Bista. No, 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 no. Ito maulo anang kuan. Unay silupin oh. Kana oh. Ang uy. Na, unsa may di ka maulo na. Ang ani, uy, sa lain silupin ma. Medyo mga ipit man sa tasay mong hatag ma. Ang ani, uy. Ano man day na, ano sa day na. Pirti mang hugaw, ha? Ay, okay na na siya, uy. Ay, okay lang ni, uy. Ma, wala pa di ay ma. Nakalimot di ay ko, ma. Mag-ilis pa di ay ko. Di na lang na makayapito lang ako na nga, uy. Sige. Mama, ang sapatos maanga, uy. Uy, sapatos, maura gid na siya rin, oh. Bahala na ni, uy, kay... May mani, oh. Oh, no, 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 no. Mama, asa man tong kuwanan ko masilupin manag kuwanan og beats. Unsay biits? Mama, uy. Dugay na yun ko sa kalihukan ba? Bring home. Ba, bring home ba? Bring home. Bring home. Nara, oh. Nara, oh. Di ko na na, uy, kay hugaw kayo, nga, uy. Ikaw. Limpyo man na. Nangita na lang tagkalihukan, ani. Nga, medyo wala kita na kuhan kanila lang, uy. Oh, no, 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 no. Oh, he tried it. Mama? Mama? Oh, Nagkaon na ka? wala pa. Ay, sa kaon kaya ko ginala. Saan ang dala? Nabot na day na mista? Nga, ani, uy. Medyo naman, sini na nga luya, taba. Naluya man. Nagkuhan ko, ma. Pero yun ako. Ay,
Naon sa man ang naong sa namista? Nagkauling-uling man na. Oh, no, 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 no. Ani, oy. Medyo nasili kabuang ba? Medyo naapil ko kabuang. What? Giyon sa man di ani mo kaldero nga mo perti naman ng kuan na imong kuan. Mo na namis. Pero akong gi kuan mga kaldero kay medyo hapit na ko gipasmuan. Oh my God! Sangasi! Litsun, kay dili pa ilabtan, mahal daw kaayot. Tag-80 ang kilo. Tanon ka mampas mo. Kaluoy nga. Medyo naluya manggod ta karon did. Medyo naluya manggod ko. Nya, nakakaon ka. Awigo lang sa daning sinugbangan niyon. Mamora na imong dala. Maur lang yun kay nasipyat manggod ko pag agtugod. Ang ani, uy. Ala, oy, kaluoy. May bidaw. Unsa man na imong dala? Naara, Upat na ako mahakay. Medyo gigutom na yun ka, ma. Kaluoy. Ang ani, uy, medyo gibukugan naman. Mo na ang imong dala sa pista rin. No, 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 no. Pasan na nila, wa nila gipaspasan ang litson. Balag, nangayo man ko ditong makaroni, ningon man tutong tag-iya sa makaroni. Wala na daw, kay gipaspasan daw nila. May pagipaspasan na lang nila tong litson. Kaluoy. Ang litson, magka-high blood na. Wa man lagi ka dala sa litson. Wala, oy, kay... Wala man, oy, kay... Kuan ba ka ng... kuan ba ka ng... Kana bitaw, dili gyud makuan, ma? Kanang dili gyud Gipusan? makuan ba? O, dili makuan kay... Gikulong nila nga, oy. Shout out lang, guys. Like and share lang, guys. Subscribe, like, and share. Ang nga, sinin nangaluya magutani.